pinit sa kinabuhi, tulok sa mga kasakit, lapwa sa kinabuhi, tibag nun sa kasakit, dalan sa kinabuhi, sang pinit ang agianan, ayaw o kabalaka, kay si Jesus nag-uban. Dilitan niya pasagdan, dilitan niya biyaan, igsuon. Sang pinit sa kinabuhi, tunog sa kasakit, lapwa sa kinabuhi, tibag nun sa kasakit, dalan sa kinabuhi, sang pinit ang agianan, pangpang sa kamatayon, kasakit sa kalisod, ayaw o kaguon, kay tabangan ka sa Diyos, pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dilitan niya pasagdan. Mga unos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dilita pasagdan sa Ginoo. Pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dilita niya pasagdan. Mga unos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dilita pasagdan sa Ginoo. Sang pinit sa kinabuhi, kunok sa mga kasakit, lapwa sa kinabuhi, tibag nul sa kasakit, dalan sa kinabuhi, sang pinit ang agianan, ayaw o kabalaka, kay si Jesus nag-uban. Dilitan niya pasagdan, dilitan niya biyaan, pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dilitan niya biyaan. Mga umos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dilita pasagdan sa Ginoo. Pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dilita niya pasagdan. Mga umos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dilita pasagdan sa Ginoo. Pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, dilita niya pasagdan. Hallelujah. Magiday kami ang buhing ngalan, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ikaw ang Diyos, kaniadto karon ug sa umaabot, Lord Jesus. Walay makapugong diha kanimo Ginoong Dios. Hallelujah. Kami magapaabot diha kanimo Ginoong Dios. Hallelujah. Ato siyang pasalamatan igsoon uban atong mga pagsinggit. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Lord. Hallelujah. Dalaygon ka, O Dios. Dalaygon ka, O Dios. Dalaygon ka. Hallelujah. Ginoo, salamat. Ni ining matahom nga kahaponon na ikaw na usab nagapadayon nga uban kanamo. Mao nga ipakanaog kanunay ang imong presensya, ang imong kalayong imong igabubo kanamo. Magapadayon kami uban imong pulong sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay? Silong-silong lang mo diha kay
kusog kaayo ang mga vitamins nga gihatag sa adlaw. Okay, vitamins na kini mga orasa. Uy, hapit na mo di alas 5. Okay. Padayon ta sa mensahe kaganiang buntag, nag-iingon siya, the people I form for myself sa Isaiah chapter 43 verse 21. Ingon siya, the people I form for myself is to praise, is to proclaim my praise. Gibuhat sa tao, gibuhat sa Dios ang tao. O ang iyang pagbuhat sa tao mao nga sama kaniya. In His own image, in His own likeness. Gibuhat ang tao gikan sa abog sayuta. Ug tungod kay napakyas, nahulog, nahagbong. Dugay panahon nga na-restore. Pagsulod sa New Testament, pinaagi kang Kristo, gihatagan ikaduhang tsansa ang tao na maumol siya pag-usab, dili na pinaagi sa abog sayuta, kundili umulon ang tao, pinaagi sa pulong sa Ginoo. O iyang giingnan si Nicodemo, dili kagayod makakita. Duhag yod niya kabisis gisulti, you cannot see and you cannot enter. Okay, sa verse 3, you cannot see. Sa verse 5, ingon siya, you cannot enter. Dili ka makakita o dili ka makasulod. Una, makita nimo. Ikaduha, makasulod ikaw. O sa dihang makasulod ikaw, matilawan nimo unsa ka maayo ang Ginoo. Amen. Okay. O dinhi masugda nato na ang katong giingon ni Sister Marites na sa diha na ikaw when you walk and when you sit and when you lie down, impress it into your children. Okay, itudlo kini sa inyong mga anak means word, pulong. Si Nicodemo giingnan sa Ginoo, nagawas kon ang tao matao siya pag-usab pinaagi sa tubig. Ang Ephesians chapter 5 verse 26, ang tubig mao ang pulong. Ang Santiago mao gihapon pulong makaluwas nga nahitanom sulod nimo. Okay. So balikon nako dinhi na mahinungdanon kaayo sa Deuteronomy, atong giingon ni Sister Marites. Okay, Deuteronomy chapter 6. Okay, muna siya. These commandments that I give you today are to be upon your hearts. Verse 7, Deuteronomy chapter 6, verse 7, ingon siya, impress them on your children. Tudlo kini sa inyong mga anak. O ang itudlo ni ini, mao kining giingon din ni, love the Lord your God. Si Nicodemo ni atong panahon na, well-versed siya sa Old Testament, sa 5 books nga gitawag og the 5 Pentateuchs. Genesis, Exodus, Leviticus, Numerous, and Deuteronomy. Mao ni siyang 5 books. Well-versed siya ni ini. Tanan nga mga gibantayan, tanan. Praise the Lord. Sweeto siya. Pero mahitungod siguro sa giingon gugma, mao ning pangutana sa New Testament, unsa man ang pinakalabing dako niingon ang Ginoo. Walay laing dako. Okay, sa Matthew chapter 22 verse 34 down to 40. Higugma alabaw sa tanan. Amen. Mao kana ang pinakauna og dako nga sugo. So dinhi sa Deuteronomy chapter 6, nagaingon dinhi, praise the Lord, sa chapter 6 mahitungod sa paghigugma sa Ginoo. Si Nicodemo nakulangan siguro siya ni ini. Kay giingnan man siya, gawas kon ang tao matao pag-usab. Pinaagi sa tubig, word, o sa espiritu. Dili siya makasulod sa gingharian sa Dios.
Okay. Akong usbon sa pagbasa sa verse 7, ingon siya, impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road. When you lie down and when you get up. Sa dihang muhigda ka o sa dihang mubangon ka, itudlo kini sa inyong mga anak nga mahigugma gayud sila sa Ginoo. Praise the Lord. Ang mga tao sa Old Testament, nakulangan sila ni ini. Okay? Tungod kay mo'y ilang gipalabi ang kasuguan. Mga do and don'ts. Mo ni buhata, mo ni ang gidili, mo ni ang buhata, mo ni ang gidili. Okay. So diha, nag-ingon ang pulong sa Ginoo na silang tanan nangawala sila. Kay kung unsa kadaghan ang balaod sa kasuguan, ingnon ta nga pagkasulti, 1,000 ka mga kasuguan pananglitan lang. 1,000. Unya, mali ang usa. Usa na lagid mo untay korek aron na ma-perfect ang iyahang grades or ma-perfect ang iyang points. 1,000 korek unta to. Pero napildi na wrong ang usa, ingon ang Bible, 0. So ingon niya ana ka istrikto ang ilang balaod sa Old Testament. Kay wa may nakapasar ingon ang Biblia. Walay naluwas. Way nakapasar. Si Kristo ang mitapos og mituman sa tanang kasuguan. Og ingon ang Romans chapter 10, siya ang katapusan. Wow, praise the Lord. Tanaw na to kadiyot, Romans chapter 10 verse 4. Gitapos niya sa Matthew chapter 5:17. Iyang gihinay-hinay pagtuman ang tanan nga naisulat sa Old Testament. Matthew chapter 5 verse 17, gihinay-hinay niya pagtuman ang tanan. Kay ingon ang Acts, walay nakatuman bisan usa. Ingon ni ana ka delikado o ka istrikto ang kasuguan sa unang panahon. Okay, kadali lang kay pangitaon usa nato ang Acts. Praise God. Acts chapter 15 verse 10. Acts chapter 15, verse 10. Okay. Nagaingon siya rin, now then, why do you try to test God by putting on the necks of the disciples a yoke that neither we nor our fathers have been able to bear? Unsa kuno to? Wala gani bisan sila makatuman ni ini. So sa Romans chapter 10, mianhi si Kristo og iyang gitagsa-tagsa ginayhinay niya pagtuman hangtod natuman ang tanan. So ingon ang verse 4, Christ is the end of the law. Nganong iya man gitapos og gihuman ang balaod tungod kay kadtong balaod sa Old Testament. Kadtong balaura, nagpailalom ang tunglo. Kung dili ka makatuman, tinunglo ikaw. Sa Galatia chapter 3 verse 10, okay, Galatian, tanawon usa nato dinhi. So mauni, si Nicodemo niadtong mga panahon na wilber siya sa Old Testament pero ilalom di ay sila sa tunglo. Laktur nga pagkasulti, wala sila. Walay kagawasan. Galatians chapter 3, verse 10. Nagaingon ang iyang pulong, all who rely on observing the law. Ang tanan kuno nga nagpailalom sa balaod are under a curse. Okay, ang tanang na ilalom sa balaod, ilalom sila sa tunglo. Okay, kay ang balaod, ingon ang verse 12, wala man magsakay sa pagtuo.
Okay, sa verse 12, the law is not based on faith. Okay, so ingon ang verse 13, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. Giluwas kita ni Kristo, gikan niining balaod tunglo, pinaagi kaniya nga siya ang nasilutan sa kamatayon. Mao ni siya ang nahimong tinunglo. Kaya nag-iingon ng pulong, curse is everyone who is hung on a tree. Nahimo siyang tinunglo tungod kanato. Mao to ang giingon na bayad, lukat, kita gilukat, kita untay bitayon apan siya ang nagbitay, siya ang gibitay para kanako, para kanimo kanatong tanan nga nagatuo kaniya. Mao nga ako ikaw adunay kagawasan sa tunglo. Maayo bang Dios? Maayo kaayo. Okay. Naka-live ba ta? Naka-live? Okay, naka-live. Ang akong anak ug ang akong mga apo nagsubaybay sila. Okay, tuwa sila sa abroad. Sila si Casey, tuwa sila dito. So, naapoy tuwa sa abroad, nagipahilo na. Nahinumdum ko na kung naa may mga kapakyasan sa mga nag-abroad, naapoy na pahilo na di ay sila. Dinhi sa Acts chapter 17, sulayan doon ako, bi. Na ay mga tao nga, kini di ay mga anak, okay, pareha ni Gloria, si Nonoy, tuwa si Kiking, pangandoy sa ginikanan, muuli yung kadinhiking. Pero kay, di naman di ito makabuot kay, kining atong mga anak, basta mudaggo na. Hinomdo mo ang bata ihalad, sa dihang ihalad ang batang gamay, mahuman og halad, dili na di ay naimo. Pareha ba ka na magtangsigibing tang ihalad dire? Sa dihang magdala kag halad dinhi, di na naimo. Sa Ginoo na siya. Maupod ang batang gamay. Sa dihang ihalad nato kini sa Ginoo, dili na naimo. Pero ikaw ang nagbuhi, ikaw ang nagatiman. Ikaw na ang nagbantay kaniya, pero kanang bata iya na sa Ginoo. So inigda ko ni ana, dili gyud nato mabutan kung asa sila ipahilo na naani sa Biblia. Acts chapter 17. Tanawan ninyo. So naay naa sa abroad, pareha ni tungtua sa Canada. Naminyo siya dito, napahilo na. Pero siguro kung ginikanan mo ipabuton, uli din di ba? Si Kiking, nangandoy ginikanan, King uli din pero dili na gyud. Ngano, ang Ginoo di ay mo nagbuot, naasa ka ipahilo na. Kanang nagiingon sa Biblia na, exact places. Wow. Acts chapter 17, verse 27. God did this so that men would seek Him. 26. From one man, He made every nation. Ibabaw pa niya, Acts chapter 17, verse 26. From one man, He made every nation of men, that they should inhabit the whole earth. Mao na matingala ta na bisan asang lugar na ay mga Pinoy. Ambot kaha sa bulan ug napabay Pinoy dito. Okay. Inhabit the whole earth, tibuok yun kalibutan, and He determined the time set for them and the exact places. Okay, na ay word exact places diha. Kanang word exact, naa na gyud siya maganahan, naa na siya diha, morag ang iyang hunahuna, gipahiluna na gayud siya sa Ginoo. Exact places where they should live. Hallelujah. Okay, ganyan, naghisgot ako og abroad, pero dili tanan. Naagi, gipahiluna po di ay sa Ginoo. Okay. Kay kung wako po kay gipahiluna sa Ginoo, pag abot ka nimo dinhi, murag lisod ang kinabuhi.
sama sa nila ni Randy Tayag Brothers, Kukoy. Samtang nag-istorya sila sa amo, muorag paraiso ang ilang yadtuan ko, ninduta day diha, no? Samtang nag-istorya, murag tuapod ko dito. Pagkanindot nga lugar, mao nang exact places. Unya, maayo pod ang pagpahiluna sa ilaha dito. Pero doon na piuban na kausa, kaduha, katulo, wala gyud mag-uswag, kalima. Kaunom, dili ra ba gyud gamay ang gastuhon. So kung ingon man galing ni anak morag, dili gyud na diha kagipahiluna. Muuli na lang ta diri kay ngano mananong tagbalanghoy sa likod. Dagko pagbunga sa luyo. Okay, mga ismag karong Sabado, naghuna-huna ako na katong mga bakante ra ha, pero katunay mga trabaho, padayon lang mo. Kaya sugdan na namo ang paghimo og purok diri sa luyo. O niya human sa luyo, diha sa mangga. Naay daghang mga kahoy diha. Okay, so balik ko na to kining mga naa sa abroad. Ang kasing-kasing sa bata, si Kiking, or kinsa pa na nga tuwa dito, gipahiluna gyud sila. Mauni ang giingon sa Biblia. Verse 27, God did this so that men would seek Him and perhaps reach out for Him and find Him, though He is not far from each one of us. For in Him we live and move and have our being. As some of your own poets have said, we are His offspring. Okay, so makita na to din na mahinungdanon kaayo ang pulong. Kini atong live streaming, lisod na gid nato wadon kini. Siguro kung may panahon na wala siya, wala tay internet, walay koneksyon. Okay, so ayaw lang mo kahibulong kamong nagsubaybay namo mga Bisaya sa gawas. May panahon na dili na ninyo kami makita na ay problema ang koneksyon. Wala magpasabot na wala ta makabayad, nagbayad ta. Okay, pero doon nalay mga interference o unsa pa dihay problema sa mga koneksyon. Ikaduha og dili koneksyon, guba ang ato ang camera. Maayo kay nag-abot na ang atong camera o nahimo na gayod karon. Pero kulang patag mga kamera, nakinahanglan ta og dugang mga kamera. Okay. So balikon nako dinhi, si Nicodemo walay kagawasan sa iyahang pagtulunan. Ingon ang Biblia, ilalom siya sa tunglo og nahibalo gayod ang Ginoo kaniya. Busa miingon si Jesus, ingon siya, sultihan ko ikaw, I tell you the truth. No one can see the kingdom of God unless he is born again. Og mitubag si Nicodemo, unsaon man pagpakatao, pag-usab, kung tigulang na siya. Dili gyud na pwede nga sa ikaduhang bahin, musulod sa inahan, unya matao siya. Mitubag si Jesus sa pag-ingon, ang natao sa unod man. Og ang natao sa espiritu gyud siya. So budi pasabot niini, umulon niya ang tao pinaagi sa pulong. Importante gyud ang pulong sa tao. Mao ning giingon ni Jesus kang Marta, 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 nganong nagkapuliki ka? Usara ang gikinahanglan sa tao, nakuha na sa migsuon nga si Maria. Okay, uban kaninyo na ay mga trabaho na dili gyud mo pwede makaani sa simbahan. Pero ang inyong espiritu ni adinhi kanunay. Kahibalo ang Ginoo ni ana. Pero katong giingon ni Sir Brian sa ako, na ila lang gihimong excuse ang ilang simba kay dito sa ila murag gamay na lang silang manimba. Kay matod pa bawal kung magdaghan. So ang gihimo sa uban, nag-biking na lang sila. Iyon sila gihimo na lang yun nilang excuse ang pagsimba. Nagsuroy na lang hinuon sila, nag-bike. Okay, dili gid na pwede sa Ginoo, ginatanaw, ginasusi kita panahon sa panagtigom. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw ninyo undanga. Amen ba? Hebrews 10:25, ayaw ninyo undanga ang inyong naandang panagtigom. Kay ngano,
naa diha ang kabuluhanan sa panagtigom, ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Dios. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise be the name of the Lord. So ingon din hiyang yang pulong sa Deuteronomy, itudlo kini sa inyong mga anak. Panahon nga kamo nagalakaw. Okay, Deuteronomy, balik sa Deuteronomy chapter 6. Okay, ingon siya din these commandments that I give you today are to be upon your hearts. Impress them on your children. Itudlo kini sa inyong mga anak. Sultihi sila sa dihang kamo magalingkod sa inyong panimalay. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Matulog ug mumata, ingon siya, itudlo kininyo kini. Og ang kamahinungdanon mao kini, tie them as symbol on your hand and bind them on your forehead. So unsibot pasabot niini, importante gayud kaayo, kay dili gyud ang Ginoo gusto na malimtan nimo kini. Ingon pagayod siya, isulat, write them on the door frame of your houses and on your gates. Kay ngano, makita, gusto sa Ginoo nga makita niya kung unsa nimo kamahal ang Dios. Og nakita niya kini, dili siya magmakuli na iyang punon ang imong kaugalingon. Okay, mao niyang giingon sa verse 11, houses filled with all kinds of good things you did not provide. Wheel you did not dig, and vineyards and olive groves you did not plant. Then when you eat and are satisfied, iyon siya, be careful that you do not forget the Lord. Sa dihang mabusog ikaw, iyon siya, sa diha na ikaw mahamugaway ug maharuhay, iyon siya, be careful. Nagigitawag, be careful. Pagbantay, na dili nimo makalimtan ang source who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Okay, so tanaw na to kining kadagaya sa kinabuhi. Kaysa ako nang balik-balikon sa pag-ingon, ang kalibutan gustong lisod-lisuron. Apan, ang iya sa Ginoo, safety, palakpakan ang pulong, walay problema. Mao gyud niya akong ginapahibalo nila, wala gyud tay problema. Maulang pagbantay, be careful, nag-ingon ang iyang pulong, that you do not forget the Lord. Iyon siya din So dunay danger sa diha na muabot na kitang tanan, diha sa pinakaibabaw, pinakatuktok sa mga kahamugaway sa kinabuhi. Si Adan, usa sa mga maayong ehemplo na nakatungtong siya sa pinaka-peak sa kahamugaway. Tanan, walay problema. Praise the Lord. Ang iyang edad, dili sama kanato karon nga ang atong edad ginaihap. Pila na yung edad? 50 og tunga. Wa pa man moabot ang saktong 51. Ikaw, mo ni akong edad, 50 og 2 ka bulan. 60 og 1 ka bulan. Morag tagi-tagi ba? Pero si Adan sa unang panahon, wala gyud ni ihap-ihap. Hala, kutob sa imong buhaton, walay kapoy-kapoy ang panglawas. Wala makabati ug unsay labad sa tiyan. Wala. Walay problema. Pero tungod sa kahamugaway, nabikil lang siya gamay, nahagbong siya sa yawa.
Pagkaon lang, nganong gikaon magyud nga di magyud unta ipakaon. Kung pagkaon lang kadaghang pagkaon nga mas gwapo pa kaysa gidili sa Ginoo. Okay. Nahagbong lang. Si David. Okay. Kinsa man ni si David? Sa ikaduhang Samuel kapitulo 11. Ang pagkahari ni David, maayog yun ang iyahang pagdumala sa katawhan sa nasod sa Israel. O ang nasod sa Israel nahimong dominante niadtong mga panahona. Pinaagi sa political, economical, o unsa pa diha, military o uban pa. Sa ilang pag-uswag, prosperity, okay, ang ilang mga kalampusan, gikan sa panggubatan, lampos sila tanan. Tungod sa kahamugaway ni David, hayahay nga kahimtang, wala niya mabantay, hagbong siya sa babae. Kinsa tong bayhana? Si Batsiba. Dili si Sarah Geronimo, si Batsiba. Nahagbong siya. O tungod sa pagkahagbong niya, na-murder pagyud niya ang bana nga si Urias. Praise the Lord. Iyang gi-assign sa panggubatan didto gyud sa front line. Katong gitawag sa mga killing field. Didto. Si Solomon. Praise God. Dili basta-basta ang kahamugaway ni Solomon. Tanan, gahom, bahandi, dungog, kaalam. Okay. Apan ang iyang pagkaabundansya mao'y nahimong source sa iyang pagkahagbong. Okay. Ngano? Tungod sa iyang gugma sa mga pagano nga nahimo niyang mga asawa. Nahagbong. So, dunay danger. Tuingon ang Biblia, ingon ang pulong, ang imong panimalay filled with all kinds of good things you did not provide. Ingon siya, wells you did not dig, vineyards and olive groves you did not plant. Then when you eat and are satisfied, be careful. Hallelujah. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Be careful. Sa diha nga kita na tao sa tubig, pinaagi sa iyang pulong. Hallelujah. Amen ba? Ephesians chapter 5, verse 26, ang tubig mao ang pulong, kay kining pulong gipakasama sa tubig nga maoy gamiton sa tanang panahon sa tao. Maligo, maglungag, tanan tubig. Manglaba, tanan tubig. Mamisbi sa tanom, tanan tubig. So kay tubig man, ang gihimo nga simbolo niini, word. Hallelujah, pulong. Giingnan niya si Nicodemo, Nicodemo, sa tinuod lang, dili ka makakita o dili ka makasulod. Gawas kun ikaw, mataw pag-usab. Busa mga ginikanan, na apa may mga gagmay mga kabataan, ingon ang Biblia, i-impress kanila. Matulog mo mata, mulakaw, itudlo gayod ang word. Ginoo. Praise the Lord. Muna akong mga gagmay mga apo, mag-ampo sila. Apil na gyud ang among mga pangalan. Gitudloan naman nila. Okay. So ingon ni ana ka may hinungdanon. Nag-ingon siya, gawas kun ikaw mataho pag-usab. Mao gyud na siyang standard. Unya sa diha na mataho ka na sa tubig ug sa espiritu. Makita na nimo diha
unsay lihok sa balang espiritu sa kinabuhi sa tao. Okay. Makita nimo kung giunsa ang pagpamuhat. Dinhi makita nato na usab sa laing bahin. Dinhi sa 1 Peter 1 verse 23. Ingon siya dinhi, for you had been born again, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and enduring word of God. Wow. Ang pulong nga dili na gayud mo sa mahanaw pa ang langit, mahanaw pa ang yuta, apan ang iyang pulong will never pass away. Atong palakpakan ang iyang pulong. Ingon ni ana kamaayo ang Dios sa tao. Diha sa pagtuo. Okay, mauni usa sa mga ginabantayan, mga Kristohanon, mga anak sa Dios, ayaw kalimot madaan o mabag-o kamang natao sa Ginoo, puy igyod, kinabuhi agyod ang pulong pagtuo. Pulong pagtuo, wa nagilain, mao ni siya ang taming, shield of faith sa Ephesians chapter 6, taming kini. O kining taminga, mao kini ang sagang batok sa tanang kaaway nga gustong muigo kanimo. Kining mga problema nga muigo sa tao, aron na mga udyong sa kaaway. Praise the Lord. Tirahon ta. Pero ingon siya ayaw biya sa pagtuo. Kay ngano? Bidaw Ephesians, tanaw na to ang Ephesians chapter 6. Hallelujah. Celebrate which you can extinguish. Hallelujah. All the flaming arrows. Makapugong kini sa tanang mga nagkalayo nga mga panaor, odyong of the evil one. Praise God. Arrows, pulong. So, gamito na to kini. Isulti ang pulong. Amen ba? Amen. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. 2 Corinthians chapter 14. 2 Corinthians chapter 4. Verse 13. Ang pagtuo, musulti. Okay. Ang imong anak, isulti. Buutan. Mao di na siya. Kay dunay gahom. Ang verse 13, ikaduhang Korinto 4:13, nagaingon siya as it is written, I believe, therefore I have spoken. Amen. Ako mituo, busa ako misulti. Kasabot naman mo kung siya pagtuo. Ang pagtuo nakita, wala. Busa isulti. Okay. So dinhi, gitubag sa Ginoo sa Numeros chapter 14 verse 28. Numeros 14 verse 28. Sultihi sila sa pagkatinuod, ingon siya, ako buhi, nagaingon ang Ginoo. I will do to you. Okay, tanawa ra gud ang Ginoo. Amen. Ingon siya, sultihi sila. Ingon nga ako buhi, nag-ingon ang Ginoo. Declares the Lord. I will do to you the very things I heard
you say. Atong palakpakan ang pulong. Sunya natay mga ligoon kaayong ebidensya. Unsa man ang mga obstacles, unsa man ang mga babag diha sa imong kasing-kasing nga wala ka malipay. Isulti. Akong ginaputol. Oh, isulti. Unya kay imong gisulti buhaton niya. Maunang pagtuo. Amen. Kalayo sa suliran. Hallelujah. Ingon siya, sultihi sila. Tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. Wow. Amen. So, isulti. Ang pagtuo di ay, ato sa side track sa pagtuo kadali. Musulti yun. Musulti. May bang pulong sa Ginoo? Huna-hunaon nimo morag dili naman gyud ni kaya. Ambot morag imposible mahitabo. Gamita ang pulong sa Ginoo. Luke 1:37. Lucas 1:37. Okay, dara. Nothing, for nothing is impossible with God. I-claim na nga verse. Jeremiah 32:27. Jeremiah 32 verse 27. I am the Lord. Mao ni nakaayo sa mga natao diha sa pulong. Amen? Naumol ka sa pulong. Ug sa dihang naumol ka sa pulong, puno sa gugma. Puno sa paglaom, pagtuo. Tanan nga mga gitudlo sa Ginoo. Wala gyud makuli ba? Sa diha nga nasulayan na nimo kini, dili ba nakasulod ka sa gingharian niya? Makaingon ka, uy, milagro. Morag, di ko makatuo sa nahitabo. Praise the Lord. Okay, 27. Ingon siya sa 32:27, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Wow. Naabay butang lisod para sa ako? Wala. Atong palakpakan. So, aron mai-connect kini sakay sa pulong sa pagtuo. Ngano? Ako, ikaw, kitang tanan na tao, dili lamang na tao sa flesh, kundi sa ikaduhang pagkatao, na tao kita sa tubig ug sa espiritu. Ang tubig mao ang pulong. O ang espiritu mao'y nagalihok sa pulong. Mahitabo. Ingon siya, naabay lisod kanako. Is anything too hard for me? Ingon siya, wala. Wala gyoy lisod. Verse 17. Jeremiah chapter 32 verse 17. Ah, sovereign Lord, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you. Ingon si Jeremiah, walay lisod diha kanimo Ginoo. Mauna siya ang Dios nga nagaluwas kanako kanato. Mao kana siya ang Dios nga makig-uban kanato niining tuig 2021. Mao lang ingon siya ayaw kahadlok. Ang tanang giumol sa pulong maingon amen. Oh, kana. Kaysa tinuod lang, wala pagyud ta ni ani, ambot lang. Pabilin paghihapon ta sa unang ang-ang. Mga kanta nato sa una na dili na mag-usab kami. Okay, dili na mag-usab kami. Ang sala gidumta namo. Murag nindot pud balik-balik og kanta sa una, organahan ta kami mo res din ta ba? Praise the Lord.
Wala. Sirado ang atong mga pangunahuna. Sa dihang na tao kita pag-usab. Giablihan sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing. O sa dihang giablihan, nakita nimo ang kalapad sa iyang kaparasan. Dako ang trabaho sa gingharian sa Dios. Og natilawan nato unsa ka maayo. Ang uban nga tawo na unta pero ngano nga wala sila makapadayon. Okay, so di ara. Dinhi niining kinabuhi ingon nga mga Kristohano na nagkinahanglan gayo di ay kini og amping. Praise God. Verse 14 sa Hebrews chapter 12. Make every effort. Paninguhaan ninyo ang pagpuyo sa kalinaw. To live in peace. Pagpuyo sa kalinaw. Paninguhaan ninyo. Kay mintras niya pakita di ay niining kalibutan na ay usahi mo salot na dili mao. Nasamukon ang imong pangunahuna aron dili ka makapuyo sa kalinaw. Ug sa dihang samok ng imong una-una wala na kalinaw, dili ka na makasampit sa Ginoo nga mao'y magtatabang nimo. So ingon siya paninguha, make every effort. Luke chapter 13, mao gihapon, paninguha. Luke chapter 13, mao gihapon kini. So makita nato na si Nicodemo, wala gyud siya makakita ug wala gayo di tilawi kay wa man siya makasulod mahitungod niining gingharian. So daghan di ay nga nagapangalagad sa Ginoo karon inunta nga pagasulti. Nalisod pagihapon sila sa pag-ambit niining giingon gingharian. Chapter 13 ingon siya dinhi sa verse 24. Make every effort to enter through the narrow door. Paninguha agayod ninyo ang pagsulod niini. Second Timothy chapter 3:6. Okay. They are the kind who worms their way into homes and gain control over weak-willed women, who are loaded down with sin and are swayed by all kinds of evil desire. Mga alagad kini sila. O kining mga alagad nag-iingon ang iyang pulong. Praise the Lord. Praise God. Diha nagaingon siya, nagapanagkasaka, who worm their way into homes and gain control over the weak desire. The weak-willed woman, weak-willed woman, who are loaded down with sins and are swayed by all kinds of evil desire. Ang ilang mga motives, ang ilang mga motibo, lahi, dili mao. Unya ang verse 7, nagatuon sila, always learning. Na ay problema, but never able to acknowledge the truth. Kanunay na nagtuon, apan dili makabot ang kamatuoran. Hallelujah. Mao ni lisod. Kitang natao na sa Ginoo, stay where you are. Amen. Asa ka man na tao, tungod sa Ginoo giablihan ka, pabilin dia. Mabati nimo na dunay satisfaction. Mabati nimo na makaingon ka Ginoo. Gibati nako ang kalipay nimo. Okay. So dinhi sa verse 8, just as James and Jambres opposed Moses. Kinsa man ni si Jambres, kinsa man ni si James,
Sa Exodus 7:11, mga magician, the two magician, mao ni sila, naghimo silag bitin. Gibutang ni Moses ang iyang sungkod na himong bitin, himo po silag bitin. Mao to sila si Jambres o si James. Okay, the two magician. Tanaw nimo na dunay kaalam pero dili di ay mao. So aware. Igo na nga natawo kita sa pulong sa Ginoo ug ang importante diha pabilin. Pabilin sa Ginoo. Amen. Kaya nag-ingon siya, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Okay. So mga igsuon, nasabtan na nato na kining atong gihimo, sibo gayud sa iyang kabubuton. Gibati na nimo ang dakong gugma, makasabot ka na ug unsay angayng buhaton. Amen ba? Ang atong ginahimo dili naman makawang. Mao ning giingon sa Korinto. Tan-aw nato ang 1 Corinthians. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 15. Nag-ingon siya din therefore, my dear brothers, verse 58, stand firm. Barug kamo. Let nothing moves you. Always give yourselves fully. Ang inyong mga kaugalingon, fully. Gives yourselves fully to the work of the Lord. Alang sa pagpangalagad. Alang sa mga buluhaton sa Ginoo. Ngano? Ang imong paghago, your labor in the Lord is not in vain. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ang imong paghago, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Wow. Wala magpasabot nga kung niya ka dinhi bag-uhay ka pa, mausab ang imuhang relihiyon, wala. Umulon lang ka sa Ginoo. Umulon ka. Ug sa diha nga kusog ka ikang maminaw, sama ba sa bata nga kusog mo kaon, unya kusog mo usap, kanang bata kusog ang growth. Pero ang bata nga hinay mo kaon, parehas akong apo nga si Kendrick, ug imong pakanon, simhuton usa ang kanon. Hasta sudan, lami na ba yan, simhuton usa, ug dili madawat, no, moana siya. Tanawang lawas ni Kendrick. Ning taas siya, pero morag kahoy. Ang manghod, bisag unsaray kaunon. Ang Kristohanon, kung naablihan na siya sa pulong, kusog siyang magkugi nga mususi, maminaw, magtuon, magampo. Kusog kayo na siya. Praise the Lord. Kusog na siya, hangtod na muhamtong gina siya. Sa dihang muhamtong, ma-enjoy ka sulod sa gingharian sa Ginoo. Wala nagyoy pana sa mga kasamok sa kinabuhi. Wala magpasabot nga dili mo hamtong-hamtong no kamo. Pero wala magpasabot nga kung hamtong ka na dili ka na igon sa yawa. Kita ang target sa yawa. Pero kanunay lang nagpa-remind ang Ginoo. Amen. Na ayaw kahadlok. Casting all your cares. Sa 1 Peter 5 verse 7, ingon siya, itugyan ninyo ang tanang mga suliran, kabalaka, kay musinati gayod kita og mga suliran, musinati kita og kanang init nga mga problema. Aron sa luyo ni ana, mabayaw nimo gihapon ang Ginoo. Nahibalo ang Dios sa imong gibati. Nahibalo siya. Walay naa sa sulod sa tao nga dili niya nahibaluan.
Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, sa 1 Peter chapter 5. Nagaingon ang 1 Peter chapter 5, verse 7. Okay. Cast all your anxiety. Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Tanan nga mga suliran, tanan nga mga kabugat, tanan. Siya ang bahala. Ingon siya, ihatag lang na sa ako. Kay maunay trabaho nako. Amen? Maunay akong trabaho. Nag-ingon siya din be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Pero ingon siya, sukli, resist him. Standing firm in the faith. Wow, nanapoy faith. Gamita ang akong itudlo kaninyo. Luke chapter 8, human og badlong niyang hangin, mihulurang, og milingi siya, asa naman ang akong itudlo kaninyo. Standing firm in the faith, because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. And the God of all grace, who called you to His eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will Himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. To Him be the power forever and ever. Amen. Atong palakpakan ang iyang pulong. Ingon siya, bulahan. Ayaw ina nga kung maumol ka sa pulong, exempted ka na sa dagang suliran. Dili. Walay pagkabulahan. Gialaw ang mga suliran, gialaw ang mga problema, gialaw aron na matistingan ka. Amen. Matistingan ka. So ingon ang James 1:12. Ingon ang James 1:12, praise the Lord. Blessed is the man who persevere under trial. Bulahan siya nga nakalabang sa mga pagsulay. Kay human ni ana, ingon siya, human siya makabarog sa sulay, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. Palakpakan, human sa pagsulay, mudawat ka og reward gikan sa atong Ginoo. Maulang, praise God. Nag-ingon siya, cast all your cares, cast all your anxiety, because God cares for you. Sa diha na maumol kita sa pulong, diha na ang gipangandoy sa atong Ginoo na-achieve na nimo ang gisaad niya, ang iyang plano sa Old Testament na ang tao perfect si Adan nga nagpuyo sa kalibutan. Ang iyang relationship sa God ug sa iya perfect. Ang pagkaabundansya ni Adan, perfect. Walay makulang, wala, perfect. Naapay mas gwapong pagkaon kaysa apple. Naapay mas gwapo pang pagkaon nga gipakaon sa Ginoo, pero ngano gyud nga gitilawan. Tungod sa kaabundansya, subantayanan di ayning mga grasya sa Ginoo. Amen. Perfect. Sa dihang nahagbong siya sa deception, tanan nag-antos sa kalisod. Gihatagan tag tsansa, second chance, na ako, ikaw, i-mold. Another chance, i-mold na usab ang tao through the Word of God.
ug sa dihang gimold na kita sa pulong, ang lawas mo balik sa yuta. Apan ang kinabuhi nga iyang gihatag, largo na. Amen? Mga nag-ingon siya, wala na'y kamatayon. Largo na. Okay. Tanan kitang nakadawat sa kinabuhi, wala na gyud ni, walay kapildihan. Kitang tanan, labaw kitang mananaog. We are more than conqueror. Ngano na conqueror kita? Tungod sa word. Word. Manindog kita. Ginoo, salamat. Pataas sa makamot. Tungod sa imong pulong, dili gayud kami malimot. Tungod sa imong pulong, gikalipay namo. Og ang imong pulong nabuhi sulod sa among makasing-kasing. Bulahan kaayo kaming nakadungog. Bulahan kaayo kaming nagabuhat ni ini. Ang kabulahanan, anaaradi ay kanamo, ug nagsukad sa source na mao ang pulong. Busa silang may bayaw. Niining tuig 2021, Ginoo, nagaampo ako kanila, nga ihalad ko sila diha kanimo. Kay kini sila imo man. Ingon nga sila imong gitawag, aron mahiapil sila sa imong saad o magakalipay sila sulod sa gingharian sa kaparasan nga imong giandam. Magapadayon kami sa kinabuhi, magapadayon kami sa tanang trabaho buluhaton. Panalangin ni bisan ang naa sa gawa sa nasod. Ang tuwa sa Japan, sa Canada, tanan Ginoo nga naa sa gawas, i-bless ang tanan. Tanan nga nagasubaybay sa among live streaming, bless ang tanan. Og salamat Ginoo nga kami dili gayud mapakyas, kay ikaw man ang among giya, ikaw ang among kinabuhi. Ang kalampusan kanunay maangko namo, kay ikaw man uban kanamo. So among ibalik ang himaya ug dungog sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Presbytery, dali kamo. Praise God. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaw, sukatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaw, lainong pangalunod talipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang siyudad na bulawan, daw sa langit
sa atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na